Unsay mahitabo sa tao kung luwason siya pinaagi sa iyahang pagtuman sa balaod? Unang-una mga igsoon is manghinambog siya sa iyahang performance. Dili siya makhatag og himaya sa Ginoo more kung dili makhatag sa himaya sa iyang kaugalingon. Ikaduha, kung luwason ang tao pinaagi sa iyahang pagtuman sa balaod, walay tao maluwas. Okay, adto kita sa una. Ang una is, unsay mahitabo sa tao kung luwason siya pinaagi sa pagtuman sa balaod. Unang-una is, manghinambog siya. Kung basahin niyo ang Efeso Kapitulo 2, versikulo 9, Efeso 2:9, ang pulong sa Ginoo nagaingon, basahon na, busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Walay makapasigarbo sa kaluwasan nga iyang nadawat tungod kay ang kaluwasan nga iyang nadawat gasa man. Maangkod pinaagi sa pagtuo, dili man kini pinaningkamutan nato pinaagi sa pagtuman sa mga balaod sa Dios. Kung maangkon ta ang kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa balaod sa Dios, magkaingon kita, Lord, salamat na luwas ako, kay buutan ako. Magkapasigarbo ka maisoon, dili atubangan sa Ginoo, atubangan lang sa tao. Kung basahin mo ang Roma Kapitulo 4, si Abraham, kung namatarong siya pinaagi sa buhat, Roma Kapitulo 4, ingon dere, anong masasabi natin? Romans 4:3. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito, siya ay itinuring ng Diyos na matuwid. Ang ibinigay sa verse 2. Kung itinuring siya ng Diyos na matuwid dahil sa mga ginawa niya, may ipagmamalaki siya sana, ngunit wala siyang maipagmalaki sa paningin ng Diyos. Ingon sa Bible mga igsoon, nga kung si Abraham na matarong pa pinaagi sa iyang buhat, naunta siya ipasigarbo, apan dili atubangan sa Dios. Na siya ipasigarbo atubangan sa mga tao lang. Mas maayo ko sa imo, mas maayo ko sa imo. Ako gatuman niya ni, ikaw wala. Ako gatuman niya ni, ikaw wala. Ako wala gabangabit, ikaw gabangabit. Ikaw nagsugal, ako wala nagsugal. Naa siya ikapasigarbo. Apan dili atubangan sa Dios, kung dili atubangan lang sa tao. Ug kini mga igsoon, hate kayo sa Ginoo. Kining tao bitaw nga garboso atubangan sa mga people. Saan mo sa Luke chapter 18 verse 9 down to verse 14. Dunay usa ka tawo diha nga giisip nga siya matarong ug ubang tawo dili matarong. Usa kini ka Pariseo. Luke 18:9. Luke 18. Akong basahon ha. Aminaw kamo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya. Verse 9. Ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. So naay tao nga maayo daw sila unya gitamay nilang uban. Verse 10. May duha ka tawo nga ngadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Pariseo gatuman sa balaod, kobrador sa buhis wala gatuman sa balaod. Pinakadautan ning tawhana sa ilang panahon, sama lang ni sa prostitute kining kobrador sa buhis. Traidor kini sila sa gobyerno sa Israel. Ang Pariseo nagtindog o nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himamayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Tan-awa ra mga igsoon. Ang tawo nga naghunahuna nga matarong siya, luwas siya tungod sa iyang pagtuman sa balaod, nahimong hambugiro. O ginaana niyang uban nga mga tao.
pangit kay na mga igsuon nga kinaya kana bitawng self-righteous ka tungod kina kay performance sa balaod. Abi nimo kung nakatuman ka sa balaod sa Dios, ayaw hunahuna nga imuhag ka nang nabuhat tungod kay maayo ka. Hinuon hunahuna nga natuman nimo ang balaod sa Ginoo tungod kay ang Ginoo naghatag kanimo grasya. Gitagaan ka sa Ginoo new nature pinaagi sa balaang nga espiritu. Ang balaang espiritu is a gift. Sa dinito kag nidawat kang Kristo Jesus, ikaw gitagag Holy Spirit, kanang Holy Spirit mao nay naghimo kanimo nga anak sa Dios. Sa una anak ka sa yawa karon gihimo kang anak sa Dios. Sa una patay ka, gibuhi ka sa Dios pinagi sa balaang espiritu. Ug dayon kanang balaang espiritu nagpabunga kanimo og mayong buhat. Galatians 5:22. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering. Now, ikaw nakabuhat og love, nakabuhat og joy, nakabuhat og kanang patient para sa uban. Ngano? Tungod kay ang balaang espiritu nag-change sa imuhang kinaiya. So, kung makabuhat kag maayo, glory to God. Dili glory to yourself. Ngano man, nakabuhat kag maayo tungod kay gibag-o ka sa balaang espiritu. Okay ba? Nagets ba ko ninyo? So, na kay mabuhat ka maayo, salamat sa Dios tungod ni sa grasya sa Ginoo. Nakabuhat kag maayo. Ha? Nakabuhat nga katuman ka sa sugo, salamat sa Ginoo natuman ko ni tungod kay gihimo na kong anak sa Ginoo. Sa una nga dili pa ko anak sa Ginoo, di ko katuman sa sugo sa Ginoo. Makatuman ko pero para lang pang proud. No, pero karon matuman na nako ang sugo sa Ginoo tungod kay gibag-o nako sa Ginoo. Ingon ana mga igsoon. Pero balik kita. Kung lagi gahuna-huna kang dawaton ka sa Ginoo tungod sa imuhang mga nabuhat sa balaod, manghinambog ka. Moingon ka, salamat Ginoo kay buutan ako. Dili ako susama niya. Dili ako kawatan sama niya. Di ba? So, mao na ha ang effect kung ikaw matarungon mao na ang effect ha kung ikaw maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Moingon ka dito sa langit, Ginoo, nalangit ako tungod kay buutan ako. Salamat Ginoo kay dili ako susama niya. Salamat Ginoo tungod kay ako hinimba. Di ko gakaon og ingon ani sila gakaon yun ani. Ginoo salamat tungod kay nga na ba, no? Imbes glory to God, glory to yourself mga igsoon. Hate sa Ginoong proud people. Hate sa Ginoo ang mga mapahitason. Tanawa ra gutong Pariseo. Niuli sa balay nga wala matarong nga hinuon sa Dios. Naghunahuna magud siyang matarong na siya daan. Busa wala siya matarong nga na sa Ginoo. Ang Ginoo wala mo anhi para sa mga matarong. Nianhi siya para sa makasasala. Aron matarongon niya ang makasasala. Dili man kinahanglan matarongon ang mga self-righteous. Kay feeling nila righteous naman lang gud sila daan. Diba? Sama sa ingon ni Kristo, ang maayog lawas wala nanginahanglag doktor. Ang nanginahanglag doktor ang nagmasakiton. Katong makasasala, masakiton sila. Kinahanglan sila og magtatambal, magluwas kanila nga mao si Kristo Jesus. Kung tambalan na dayon sila ni Kristo, moingon sila, salamat Kristo Jesus. Makasasala ako. Apan imo akong giayo, gitambalan nimo ako, giluwas nimo ako. Imo ang dungog himaya. Di ko katambal sa akong kaugalingon. Di ko kaluwas sa akong kaugalingon. Apan imo akong giluwas. Salamat Ginoo. Pero kini mga tao nga mga feeling righteous, muingon sila, salamat Ginoo. Kay ako lahi sa uban. Pinasay ako unique ko nga tao. Ako gapaning kamot gid ko nga maluwas. Galahutay gid kog banat. Pinaagi sa akong kusog para maluwas ko. Busa naluwas ako karon. Glory sa ako Ginoo. Salamat kay buutan ko. Gapasalamat daw, pero ang focus is dili ang kamaayo sa Dios, ang focus is iyang kamaayo. Gadepende siya dili sa kaayo sa Dios, gadepende siya sa iyang kaayo. Kana mga igsoon nga klase nga karakter dili hinuon maluwas. Kabalo kamo gani ginabutang sa Ginoo ang mga tawo nga mapahitason sa ubos. Si bisan kinsang gapataas ipaubos ug si bisan kinsang gapaubos ipataas.
Pinakaluoy gayod mga igsoon ang mga tawo nga gahuna-huna nga matarong na sila daan. Pinaagi silang pagtuman sa balaod. Apan hinuon, bulahan kato mga tao nga gahuna-huna nga daotan sila kaayo ug nanginhanglan sila og kaluoy ug manluluwas. Ingon pa atong tawo nga tax collector. Ginoo, kaluoy taon ako nga makasasala. Ingon ni Kristo, siya iniuli sa iyang balay nga namatarong na kaysa niadtong isa. Kaysa bisan kinsang gipataas, ipaubos ug ang gapataas ug ang gapaubos ipataas. Nabay naglantaw? Okay, so mo na ang first nga result mga igsoon ha. Kung kita maluwas pinaagi daw sa atong pagkabuutan, atong performance sa balaod. Mahimo tang hambugiro. Muingon ta, salamat Ginoo kay buutan ako. Salamat Ginoo kay di ko kawatan. Dili kita muingon, salamat Ginoo kay buutan ka. Salamat Ginoo kay puno ka sa kaluoy. Salamat Ginoo tungod kay puno ka sa grasya. Nabali na hinuon ang atong isulti. Salamat Ginoo kay gituman ko ang pulo kasugo. Salamat Ginoo kay di ko kawatan. Salamat Ginoo. Ang glory is wala nahatag nimo sa Dios, nahatag nimo sa imong kaugalingon. Kabalo mo nga ang yawa gilabay sa kalibutan? Kay ang yawa hambugiro, gusto niya tupngan ang Dios. Kung ikaw po hambugiro, gusto nimo tupngan ang Dios, naluwas ka kay maayo ka, dili kay naluwas ka tungod kay maayo ang Dios. Now, ilabay pug ka sa Ginoo sa impyerno. Ha? Okay. Nakuha ba ako ang giingon? Nakuha ba ang pulong sa Dios? May zon, mga igsunan, ang maluwas lamang katong mga humble nga mga tao. 2 Chronicles 7:14. If my people shall humble themselves and pray. Di ba? Kung ang iyang tao mag-humble ug mag-pray, magapangita sa iyang nawong, ug maghinulsol, magbiya sa ilang daotang binuhatan, ang Ginoo magahil sa ilahang land. Gikan pa sa Old Testament ngadto sa New Testament, ang pamaagi para nga kita i-bless, taga-grasya, taga-panalangin sa Ginoo, mong humility. Dili kita mag-ingon nga maayo na ako nga tao bisay nagot tay mga sala. Mayra ba kita mo judge sa uban? Naipuling ang mata nimo ingon ni Kristo, hoy hipokrito, tangtanga sa nang troso sa imong mata. Aya ka mo ingon nga kuha ang puling sa imong isig ka tao. Ha? So maisoon mo na ang una nga resulta kung kita maluwas daw kay wala man sa Bible. Daw pinaagi sa atoang pagtuman sa balaod. Ikaduha mga igsoon mao kini. Kung ang kaluwasan pinaagi sa pagtuman sa balaod, walay maluwas. Ngano man, walay makatuman sa balaod. Ang balaod dili makaluwas. Ang balaod gadalag kasuko. Yes, ang balaod gadalag kinabuhi. Kung ikaw maka-perfect sa balaod. Pero ang balaod, dili mo tabang kanimo kung di ka ka-perfect niyan akong balikon ha. Ang balaod magdalag kinabuhi kanimo kung ikaw maka-perfect sa balaod. Igor na siya moingon nga okay, perfect score, pasar ka. Pero gani og nasipyat kay bisag usa lamang sa balaod. Uy, ang balaod dili maghatag nimo kinabuhi, kamatayon ang ihatag sa balaod kanimo. Romans 6:23, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa sala kamatayon. Pila ka buok sala ang kinahanglan mo para magbayad ka ng kamatayon? Isa lang. Ingon ng Bible, for the wages of sin. Ang wages, plural, wages. Dili wage, kundi wages. Ang mga bayad sa sala, sin, dili sins. Sin, meaning isa lang kasala. For the wages of sin is death. Magkasala lang kag isa, kasala, magbayad ka na og kamatayon. Taas kaayong standard sa Ginoo mga igsoon sa pag-adto sa langit. Dapat wala kay sala. Kung magkasala kag isa lang kasala, oy, magbayad ka ng kamatayon. Pastor, butbuta na oy. Mga igsoon, basa ang James 2:10. Ingon sa James 2:10, James 2:10, tanawa, isa lang kasala. Luoy na kaig ka. Ang tanan nimong binuhatan nga maayo, oy,
na wa nay kwenta hinoon. Basahon ko ang Bible sa James 2:10. Kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. O lang tawa ha, paminaw. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? Kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, usa ka bahin. Remember, usa ka bahin. Tibuok kasuguan yan tumanon, masipyat siya, usa ka bahin. Magamalapason na siya sa tanan. Uy, meaning, guilty na siya sa tanan. Nahimo ng walay pulos, ang 99 nimo ka good works, tungod sa isa nimo ka sin. Lain na ba? Mura bitaw og moadto ka kuno og Korea o Japan, magdala ka og kanang pinya o baka mangga. Kung makit-an lang ang isa ka basket or isa ka box ba nga naay buhok, ang tibuok nga karga sa isa ka dako bitaw kayo nga container, tanan ilabay, tanan ibalik sa Pilipinas, unacceptable na nganon tungod sa isa ka buhok. Isa lang ka buhok ha. Ang uban nga boxes walay buhok. Ang isa ka box rin na ibuhok, isa pa jud ka buhok. Katong tanan rejected na, ibalik sa Pilipinas, wala ni pulos nga naman na ay contamination. Ingon ana pod mga Elson ang langit. Labaw pa gani ana. Isa ka sala ha, natuman mo na ang 99 ka buok, isa na lagi kulang, nasipit pa jud ka. Gikan sa pagkabata ngadto sa pagkatigulang, dapat wa jud kay sala bisan usa. Natuman mo ang tanan, nasipit ka sa usa. Ingon sa Bible 613 ka command sa Bible. 612 natuman na gid nimo. Tabi pagka 613 kinasipit man jud ka. Agoy ka. Ang tanan nimo nga maayong buhat, nahimo na lang silang walay bili. Nga naman tungod sa isa ka sala. Mao na giingon sa James 2:10, balikon ko, kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. Grabe mga ison. Nganong yun ani ka strikto ang atong Dios? Para malangit ta dapat wala tay sala bisan usa. Mo say rason. Kaya ang Dios mga igsoon is holy, holy, holy. Kung basahon nimo ang Isaiah chapter 6 verse 3, Isaiah 6 verse 3, ay English lang, English. Kaya ganahan ko maminaw ang word nga English sa Isaiah 6:3. Sa ingon diri sa Isaiah 6:3, and one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. Mga igsoon, sa meaning ng holy, holy, holy. Balaan, balaan, balaan. Ang meaning na is lahi, lahi, lahi. Separate, separate, separate. Katulog gid gibalik. Lahi meaning ang tao na ay sipyat, ang Dios lahi kay wala sa sipyat. Ang tao na ay mistake, ang Dios walay mistake. Ang tao na ay sala, ang Dios walay sala. Meaning ang tao imperfect, ang Dios is perfect. Ang meaning sa holy is perfect, perfect, perfect. Gitulo og balik kay gipakita nga superlative gyud ang pagka-perfect sa Ginoo. Dili matugkad sa hunahuna ang pagka-perfect sa Ginoo. Busa bitaw ang mga anghel kung matubang sila sa atong Ginoo, na sila'y unong kapako ang mga seraphims, ang isa, ang duha ka pares iana-ana sa likod, no? Ang duha ka pares itabon sa ilahang ubo sa tiil, then ang ilang duha ka pares nga nabilin itabon sa ilahang nga nawong. Nganuman, kay dili sila makatutok directly sa holiness sa Ginoo, kay ang holiness sa Ginoo is infinite. Busa gani si Isaiah sa Isaiah chapter 6, paglantaw niya sa Dios nga holy, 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 ningon siya, alaot ako. Alaot ako. Kay ako kauban sa mga tawo nga hugaw og ngabil. Dili gani siya ang hugaw og ngabil, kundi ang mga tawo nga kauban niya hugaw og ngabil. Kung basahin mo sa verse 5, then said, Woe is me, allowed ako, for I am undone, because I am a man of unclean lips. Siya di ay, sikat ko. Kay siya di ay adunay, hugaw nga ngabil. Hugaw siya ngabil, dili hugaw nga na ay uling diha, kung dili, na siya mga sulting nga dautan, si Isaiah mismo.
Pagkakita niya ang Dios balaan, bisan siya propeta na siya, dili siya kawatan, dili siya limbungan, pero ingaw niya, hugaw kayo ako. Di mo gud mao ganing result mga igsoon. Mao ni result ha. Basta gani mo tubang ka sa balaan nga Dios, ikaw bisag isa lang ang sala mo, bisag gamay lang ang sala nimo, daw mamatay ka sa kahadlok sa Dios. Ingana gid ang result, manghurog ka. Ang anghel gani nga walay sala, gapanabon gani sa ilahang mga nawong. Samot na kita nga tao, kung makita kita sa balaan nga Dios, ha? Mangurog gid kita sa kahadlok. Naka-remember mo kang John sa Book of Revelation. Diba? Pagkakita niya sa atong Ginoo. Revelation chapter 1. Kung basahin mo Revelation chapter 1, verse 17. Si John, drop siya to the ground as dead. Ingon pa sa Revelation 1:17. When I saw him, I fell at his feet, though as dead. Sama sa patay. Sama sa patay. Then he placed his right hand on me and said, do not be afraid. I am the first and the last. Busa mga igsoon. Busa mga igsoon. Dili gid pwede makig-uban ang Dios nga balaan ug ang tao nga adunay isa ka sala. Kaya Ginoo is infinitely holy, putli, gikay sa puti, gikay ang Ginoo. Isa lang kasala, rejected na. Mao na nga kung muingon ka nga pinaagi sa imong performance sa balaod, pagtuman sa balaod, maluwas ka, di ka maluwas, isa lang kasala, di nakakapasar. So tungod niya na ang Dios naghimo siya iyahagin nga way, sugod pa sa sinugdan hangtod karon. Ang way sa Ginoo is mo ni. Si Kristo iyang gipadala sa kalibutan. Si Kristo na tao, gipakuha ang tanang sala sa tao nga motuo kaniya. O gipas-an kini sa krus. So kung kuhaan kag sala, wala na kay sala. Ang kawat nga sala gikuha ni Kristo. Ikaw ang nangawat pero ang kana nga karga iyang gikuha. Ikaw ang nang-rape pero kana nga sala nga kana nga sala pang-rape gikuha na ni Kristo. Though wala siya nang-rape. Ug siya ang gibubuan sa tanan nga mga kapungot sa Dios sa sala. Ikaw wala na bubuhi sa Dios tungod kay ang imuhang sala gipas-an naman ni Kristo. Wala na ang sala nimo sa imong karga. Kanang kargaha sa sala gikarga na kang Kristo Jesus. Busa siya na ang gipatay. Mo na mga igsoon. Ug dayon ang iyang dugo gihaplas kanimo, gihinluan ka tanan-tanan nimo nga sala. Ug tungod niya na mga igsoon, perfect na ka. Nabay word nga perfect, Hebrews 10:14. Giba na balik-balik ko gid ni mga igsoon, oy. Hebrews 10:14. Unta ba kamo nga naminaw, di mo kalimot. Hebrews 10:14. Because by a single offering, He has made perfect for all time those who are being sanctified. Katong gina-sanctify, ginapasaylo na sa ilaha mga sala. Pinagi sa usa ka offering, gi-perfect na ka sa Ginoo for all time, past, present, future. Karon, pwede na ka malangit. Pinagi sa pagpaagas ni Kristo sa krus. Ha? Dili pinagi sa imong performance, kundi pinagi sa performance ni Kristo sa krus. Dili pinagi sa imong work sa balaod, kundi pinagi sa work ni Kristo sa krus. Ang iyang dugo ni haplas sa imong kasing-kasing ug nihinlo ka na sa tanan nimo nga sala, past, present, future. For all time bayag ingon sa Bible. Past, present, future nimo nga sins gi-erase na ni Kristo. Perfect na ka sa mata sa Dios. Nganuman kay ang tanang sala mo gipas-an ni Kristo, gibayran ni Kristo, o gihinluan ang imong tanan nga sala sa mata ni Kristo. Karon malangit na ka. Dili pinaagi sa imong pagbuhat sa balaod, kundi dili pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus. Pinaagi sa dugo ni Kristo sa krus. Pinaagi sa paghinlo sa imong sala ni Kristo dito sa krus. Klaro ba ako ang wali karong gabi? Kinsay niingon nga klaro? Be? Klaro ba dili? Nasabtan ba o wala? Ang kaluwasan iya lang sa Dios nga trabaho, dili imo. Igo lang ka tigdawat. Busa gitawag kini nga gift. Ang problema sa uban bisag gitawag na ang kaluwasan nga grasya, gihimo gihapon nila ang kaluwasan nga murag suhol nga paningkamutan pa ayha nila maangkon.
Ang uban mga igsoon gihimo nila ang kaluwasan nga murag suhol. Hala, tuman sa napulo ka sugo, bawal diri, bawal ito, tumano ni para ma-perfect ato ang kaugalingon, para mahimong qualified. Gihimo nila ang kaluwasan nga mura og suhol. Kay pag ma-perfect na nako ang kaluwasan, ma-perfect na nako akong kaluwasan, madawat na dayon ko sa Ginoo. Iya din kung tagaan og gantimpala. Unsay gantimpala? Kaluwasan. Agoy ka. Naunsa ba taon ni mga igsoon? Gihimo man ang kaluwasan nga gantimpala. Gihimo man ang kaluwasan nga murag suhol sa atong mga buhat. Ang kaluwasan dili suhol, igsoon. Ang kaluwasan, Efeso 2:8-9, gasa. Gasa. Ha? Okay. Na igsoon, klaro gayod. Klaro gayod kay mga igsoon. Karon kay luwas naman ka. Karon kay anak naman ka sa Ginoo. Karon kay iyahan naman kang giapil sa iyang kingdom. Lipaya ang Dios. Papaano? Pinaagi sa pagbuhat sa iyang kababuton. Ang tinuod nga anak sa Dios mobuhat og maayo. Ang dili anak sa Dios, ang piki nga anak sa Dios, dili mobuhat og maayo. Wala siya feeling mobuhat og maayo nganuman dili man siya anak sa Dios. Patay man siya. Walay feeling ang patay. Pero ang buhi na, kagibuhi ni Kristo, pinaagi sa balang espiritu, mo feel siya og gana sa pagbuhat og maayo. Uhawon siya sa Dios, uhawon siya sa pulong sa Dios. Kay buhi man siya, pero ang patay, walay feeling. Pastor, luwas ba ko anak pagid ko sa Ginoo? Uy, tanawa imong pagbati, tanawa imong mind. Na ba kay desire sa Ginoo? Giuhaw ba ka sa Ginoo? Giuhaw ba ka sa iyang pulong? Gigutom ba ka sa iyang pulong? Gimingaw ba ka sa Ginoo? Kung gimingaw ka sa Ginoo mga igsoon, buhi ka. Anak ka sa Ginoo, luwas ka. Pero wala gani kay feeling nga mingawon ka sa Ginoo. Giuhaw ka pag tuman sa iyang sugo. Unya wala kay konsensya pag magmakasala ka, kay wala kay konsensya. Mura ka giinom og tubig ba? Happy ka kay nagpakasala ka. After ka nagpakasala, happy ra gyapon ka, wala gyud konsensya. Mga igsoon, dili ka anak sa Ginoo. Now, karon kay naluwas man ka pinaagi sa dugo ni Kristo, ipakita na sa dayag sa public nga ikaw tinuod nga luwas na. Papaano ipakita sa public nga ikaw tumutuo ni Kristo? Papaano ipakita sa public nga ikaw namatay, gilubong og nabanhaw uban ni Kristo? Pinagi sa pagbautismo. Luwas na ka. Karon kay luwas na ka, ipakita sa public nga ikaw anak gyud sa Ginoo. Pinagi sa unsa? Pinagi sa pagpabautismo sa tubig. Dapat ilubong ka sa tubig. Dili kay ligo-liguan lang ka, sprinkling lang. No. Unsa ba pakita nato nga gilubong ta uban ni Kristo kung kita gibubuan lang, ha? Baka gisprehan lang. Naku, ispray rin sa haplas, no? Palit mo ng haplas. Muna akong ihaplas akong 1. Palit mo ni wala ko ibaligyan ha. Adtong tindahan. Kung ana on rata pag sprinkling tuk. Now, mga igsoon, dili ka na simbolo nga kita nalubong na uban ni Kristo. Ang simbolo nga nalubong na uban ni Kristo is katog yung ilubong kita sa tubig. Itong apaw di ba? Simbolo lang ha. Ang bautismo usa kini ka simbolo nga kita namatay na uban ni Kristo. No? Pero human ang kamatayon na uban ni Kristo, sa diyan kita nagrepent, nagdawat kang Kristo Jesus, na-crucify na kita uban ni Kristo. Ingon pa ni Apostol Pablo, Galatians 2:20, I am crucified with Christ. Ganahan kay ko ano nga verse. I am crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. Sada sa kanta Ako kantahan ako ma. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Diba? Oh. Nagka-emotional na pug ko mga igsoon. Murag nakahilak na pug ko sa kanta. No? Namatay na kita uban ni Kristo. Ug dili na kita ang nagpuyo, no, sa atong kaugalingon, pero si Kristo na, meaning si Kristo na maison ang number 1 sa atong life.
ug ang kung mo gitagaan mo tag new life sa Ginoo mga igsoon, bag-ong kinabuhi, eternal life, no? Dili atong life mga igsoon sa unang life na to nga mamatay pa, no? Kung dili life nga eternal, no? So, tungod kay atang bag-ong kinabuhi nga gihatag ni Kristo kanato, so I live it by faith in the Son of God nga nahigugma kanako o naghatag sa iyahang kinabuhi para kanako, no? Amen. So mga igsoon, mao gid kaniya, ang kaluwasan dili pinaagi sa atong pagtuman sa balaod, kundi dili pinaagi lamang sa gibuhat ni Kristo sa krus. Ang kaluwasan iya lamang nga performance ni Kristo dito sa krus, dili sa atong performance sa balaod. Karon kung luwas na ka pinaagi sa performance ni Kristo sa krus, luwas na ka kay nagsalig ka kang Kristo, kay imo siyang gidawat, karon lipaya siya pinaagi sa pagtuman sa iyahang mga sugo, pinaagi sa iyahang pagtuman sa iyahang mga sugo, pinaagi sa pagtuman sa iyahang mga pagbuot. Amen ba? Napabay na nanao? Na. Ay, napa di ay. Di maguna ako makita kay akong signal hinay ba? Tungod sa kahinay sa akong signal, dili mo appear kung nabay na nanao, wala. Pero namay nag pindot-pindot diyan. Nagid. Titus 3:5. Oh, very good. Oh, journally kabiling gumitaw. Ako nang palalab kana bitong journally kabiling gumitaw. Muna akong giampuan nga hinigugma. Titus 3:5. Titus 3. Kasi ito nihatag Titus 3:5. Tagaan kag reward sa Ginoo. Ingon ba sa Titus 3:5? He saved us. Oh? He saved us. Iya kitang giluwas. Kanang save bitaw nga ed. Oh. Dili kay he will save us kay sa future pa man na. Kundi he saved us. Giluwas na kita niya. Not because of righteous things which we have done. Dili tungod sa mga matarong nga buhat nga atong gibuhat. But because of her mercy. Apan tungod sa iyahang kaluwasan. Ay tungod sa iyang kaluoy. Ayun, giluwas kita sa Dios. Dili tungod sa atong performance sa balaod, kundi tungod sa iyang kaluoy. Diba? Klaro kayo mga igsoon. Uy. So Bisaya kita ha. Titus 3:5. Bisaya. Okay. Giluwas kita niya. Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Salamat sa Dios tungod sa iyang kaluoy. Dili tungod sa akong performance, kundi dili sa iyang performance sa cross. Dili tungod sa akong works sa pulo kasugo, kundi dili sa iyang work dito sa cross. Dili tungod sa ako ang kanang kaugalingon kapag hugas-hugas nako, kundi dili pinaagi sa iyang paghugas kanako sa iyang dugo. To God be the glory. Dili kay salamat Ginoo tungod kay buutan ko, kundi dili salamat Ginoo tungod kay buutan ka. Diba? Salamat dili tungod kay salamat Ginoo tungod kay mahigugmaon ako sa uban, ako silang gitagaan. Kundi dili salamat Ginoo tungod kay mahigugmaon ka kanako. To God be the glory. May ison ha? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Balikon ko. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Dili kay for God loved the world, kundi for God so loved the world. So meaning grabe yun. Ang gugma sa Dios kanto gaapaw-apaw. Kay kung dili pa kini gaapaw-apaw, dili unta niya ihatag iyahang beloved one nga si Kristo Jesus, dili ba? Ikaw be. Ikaw. Imong beloved one is imong bana. Baka imong asawa. Naisilingan yung gisig panglibak sa inyo, ha? Karong gidakop tungod sa pagkalibakira-libakiro, nakasala sa ubang tao. O niya, naay ipreso dito kung gusto nimo kanang imong silingan nga gapanglibak sa imuha, luwason nimo, dapat na ibugti.
na ipuli ito sa presuhan. Ha? Ikaw, ako ka nga kana imong bana nga hinigugma, imong ipada sa presuhan nga, han, ikaw na lang mapreso para kanang silingan nga gapanglibak sa atua, maluwas. Makaako mo na, dili. Dili ay, nga naman. Kaaway guna nimo. Maingon ka, mirisi. Gaba. Da. Sige pa. Pero ang Dios lahi mga igsoon. Ingon sa Bible, sa dihang kita makasasala pa, sa dihang kita kaaway pa niya, ang Dios nagpadayag na sa iyang dako ang gugma kanato. Ang Dios namatay, puli kanato. Si Kristo namatay, puli kanato. No? Romans 5:8, no? But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kung dili ta mosunod sa tubig baptize, walay assurance sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. Ophelia Gotib. Actually, Ophelia Gotib. Namatay kita uban ni Kristo, sidang kita nagrepent. Pag-repent pa lang nato, napalanta sa kwarto, pag-repent nato, Lord, forgive me. Diha nga moment, kita napasaylo na sa atong mga sala. Dayon ato ka na ipakita nga nagrepent, ato ka na ipakita nga kita tinuoray na nga nagrepent. Tinuoray na nga anak na sa Ginoo pinaagi sa pagbautismo. Okay, thank you very much for watching tonight. Ako ang dalan. Okay, daghan na hatag verse. Salamat sa inyo ha, mga nanghatag verse. Gwapo inyo mga verse. So, diha lang ta kutog. Pwede na kita mga tulog. Salamat sa mga nag-heart. Salamat sa mga nag-comment. Salamat sa mga nag-shares. Actually, kung mag-heart bitaw mo sa video, mas isuggest kining video sa Facebook sa daghan pa man nga audience. Ingon ani magud andula sa social media. Kung mo heart ka sa usa ka video, ma-feel sa Facebook nga kana nga video interesting. So iyan ang ikatag more sa daghan nga tao. Kung mo comment ka, mao gyapon. Kung mo share ka, mao gyapon. Nana bali. So thank you sa nag-heart. Tungod sa inyo nga nag-heart, tungod sa inyo nga nag-like, tungod sa inyo nga nag-share, nag-comment o nag-watch. Apil gid nag-watch. Kanang watch. Kanang nag-watch og dugay kayo. Dako nag-effect. Tungod na share pa more sa uban nga mga people ang ato ang videos, no? Sa kaluwasan. Okay, diha lang ta kutog, no? So thank you. So ingana na siya. Bisan lang bitaw naglantaw ka, abi nimo wala kay nabuhat, naglantaw lang ka, na kay nabuhat actually. Igura ka nipindot, na kay nabuhat, igura ka nag-share, na kay nabuhat actually. Testimony. Nay akong amiga nga si Jovi. Nalimot ko siya apelyido ni Jovi. Kana si Jovi, mag-Islam unta na siya. Actually, nag-decide na siya na mag-Islam siya. Pero kay niabot man sa iyaha ang video, nakaingon siya, dili na ko mag-Islam, magpabilin ko nga Christian, mudawat ko kang Kristo, isip Dios o manuluwas. Kailan ta kutob, no? Okay na. Sige, pwede na kita mangla. Bye-bye. God bless. Login mo appear. Bye-bye. Lord, salamat sa imong pulong sa ni Jesus. Amen.